Unlimited tubig og unlimited kasadya. Padayong puno sa mga tao ang Kanawa Cold Spring sa Barangay Kanawa, Kandihay dito sa lalawigan sa Bohol, labi ng weekend nga moabot og 5 kilometros ang gilayon gikan sa National Highway. Very affordable lang ang entrance fee ug ligo to sawa ka na. Gitawag kini Kanawa Cold Spring gumikan sa iyang porma nga murag kawa nga gilibutan og mga punuan sa kahoy. Maong presko kaayo ang hangin ug nindot ang palibot. Makapahingangha usab ang kolor turquoise nga tubig kay ilabihan kini katin-aw. Sumapa sa residente, ang Kanawa Cold Spring ang labing long nga spring kawa pa'y tawo nga nakasam sa kinaubsan niini. Wa pa usab na diskubre ang gigikanan sa iyang tubig. Nagibutang nga lubid aron luwas katong dili ka maumulangoy. Dunay mga cottage nga pwedeng abangan nga barato kung duna mo'y dalang bound.